Good day everyone, welcome to Mantayupan Falls right here in Barili, Cebu. Tara na! Karong adlaw atong gibisita ang usa sa pinakamanindot nga tourist attraction diri sa Bagatang Bahin sa probinsya sa Sugbo. So mao ni ang inigtod nimo sa Mantayupan Falls, mao ni ang imuhang makita, right? So makita nimo dire ang mga nag-ambakan, yan, daghan kayong tubig. So sa ato purting mahala sa tubig, pero dire kadaghang tubig nga nga usik, yan, way usik sa tubig. Kay gi-convert sa nila og for agri sa rice fields. Yan. Then gi-convert po niya water into hydro for power electricity. Ang Mantayupan Falls nga nahimutang sa Barangay Kampanga, Barili, Cebu, mao ang pinakataas nga waterfall sa lalawigan ug usa ka sikat nga destinasyon sa mga mahiligon sa kinaiyahan ug nangitag adventure. Tara na! Sa imong pagsulod, makita sa entrada ang nagkalaing-laing kolor sa mga life jacket nga kinahanglan nimong rintahan kung ikaw maligo na sa mabugnang tubig alang sa imong seguridad ug sa imong pamilya. Ang Mantayupan Falls nagatanyag usab sa mga nagkalaing-laing mga produkto sa mga mag-uuma sama sa mga lubi, mga nagkalaing-laing klase sa saging, kamote o uban pang mga utanon agig suporta sa ilahang lokal. Unsay imo makita ni ining matahom nga tourist destination? Ang Mantayupan Falls aduna kini duha ka mga nagkalaing-laing level sa mga nag-ambakang tubig. Ang unang ang aduna kini 14 metros nga gitas-on nga moagos ngadto sa usa ka natural nga pool nga daling makita gikan sa entrada. Mas nindot diri ang view sa diri ta. Ganina dito ta sa ubos, right? Dito ta sa ubos ganina. Yan. Tapos isa ka ta diri. Nindot kay ang view sa mga tubig nga nangatagak, no? Yan. So relaxing. Di tuslog na to ang ato ang tiil kaganina. Grabe ka bugnaw niya og turon. Today is mga 1 PM. But bugnaw pa yung tubig. Ug kung ikaw anaa magbarog sa nailang hanging bridge, imo makita ang nagtanyag og nindot nga talan-awon sa palibot sa maong dapit. Lakip na ang pinakahabog nga tubig.
Ang pagbarog, pagsudong at ubangan sa habog kaayo nga waterfalls mao ang usa ka presko malinawon katumanan sa pag-ikyas sa kapresyor sa kinabuhi. It's a dream come true matud pa nila. Naugmad ang lugar nga adunay mga pasilidad sama sa mga lamesa, alang sa picnic, mga cottages ug usa ka kantin, apan nagpabilin kini nga may natural nga kaanyag nga adunay malunhaw ug usa ka malinawon ug hayahay nga dapit. Kadari karon sa pinakataas nga bahin sa Mantayupan Falls. Yan, diri sa Barili. Yan, taas kaya na. Dara siya, yan. Later, maligo ta. Alright. Grabe ka taas. Yan. Nakanindot diri guys kay mabasa ang imong cellphone. Mabasa po na imong bag. Akong bag. Mabasa kay mo pisik-pisik siya sa tubig, inihulog sa tubig mo pisik-pisik. Yan. Alright, so nindot kayo no nga ma-kuan ka ma-touch ka pagbalik sa nature. So mo ang pinakataas nga bahin sa Mantayupan Falls diri sa Barili. And then managed by Camco. Nindot kayo kay cooperative na nag-manage kaning falls. Yan, taas kayo nga falls. So, sa mga friends ako dira, mga OFW, to happen nga nakadiri sa Cebu, you can visit here in Mantayupan, Barili, Cebu. So, you can book here through sa ilang Facebook page. And then, doon na po sila yung mga rooms, mga tag 1,000, 1,500. Barato na kayo. Entrance is 50, night 20, then kanina jacket is only 50 pesos. So, compulsory nga kung halagi ka life jacket for your own protection. Kay kusog kayo ang current pagbagsak niya. And that's more like mga 20 feet kaping alam ko na niya mga 20 feet. Nakita na ito. Then visit in Mantayupan Falls here in Barili. Aduna kini entrance fee nga 50 pesos kada tao, life jacket rental 50 pesos, cottages nga 500 pesos alang sa upat ka mga tao. Pwede nimong rentahan ang mga payo, mga bangko ug uban pa. Mahimo usab nga magdala ka sa imong mga pagkaon ug walay bayad ang package. Abli ang maong dapit sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Unsaon man pag-adto sa maong dapit. Gikan sa syudad sa Sugbo, sakay og bus gikan sa South Bus Terminal paingon sa Bato agi sa Barili, kanaog sa poblasyon Barili, ang PT maoy mga 85 pesos ug ang oras sa pagbiyahe maoy mga 2 hangtod sa 2 kapin ka oras. Gikan sa Barili town proper, pag-abang og habal-habal paingon sa Mantayupan Falls, mga 3 og 7 kilometros ang gilayon, ang pliti gikan sa 30 ngadto sa 50 ka pesos. Labaw sa natural nga katahom niini, ang Mantayupan Falls nagsilbi nga mini hydropower source nga nagsupply og elektrisidad sa duol nga mga komunidad nga angay gayud ang pingan. Ang lokal nga kagamhanan o mga lumulupyo, komitado sa pagpreserbar sa maong lugar, pagpatuman sa mga lakang sa pagpanalipod sa kinaiyahan o pagpalilambo sa malungtarong turismo. Labing maayo nga panahon sa pagbisita, mga adlaw sa semana o weekdays sayo sa buntag, aron malikayan ang daghang mga tao. Alang sa seguridad, gitugutan ang paglangoy apan girekomendar ang mga life jacket tungod sa giladmon sa tubig.
Ang nagbitay nga taytayan nagtanyag maayo kaayo nga mga punto sa pagtan-aw apan timan-i nga ang pagkuha sa litrato samtang anaa sa taytayan mahimong limitado alang sa mahinungdan sa seguridad. Ang Mantayupan Falls nagtanyag sa usa ka makapalagsik nga pag-ikyas ngadto sa kinaiyahan nga naghiusa sa kulbahinam og pagpahayahay. Nangita ka man sa paglangoy, picnic o pagtagamtam lang sa talan-awon nga katahom, kini usa ka destinasyon nga angay gayud adtuan. Apan timan-i ang Mantayupan Falls hinimo gikan sa kaytas-an nga angay gayud natong ampingan. Hangtod sa sunod higayon kini si Jacob Layan. God bless kaninyong tanan ug alang sa Dios ang tanang dungog, pagpasalamat ug himaya.